Tinuan ang power diva nga si Jessica Villarubin mipakita sa iyang new look ug milusad-usab sa iyang labing unang single nga Ako Naman. Ang report ni Femery Dumabo. Niadtong Domingo atol sa All Out Sundays nga programa, gisorpresa ni The Clash Season 3 winner Jessica Villarubin ang mga viewers sa iyang new look. Samtang giawit usab niya ang unang girelease nga single, Ako Naman, nga gi-compose ni Christian Bautista. Atol sa iyang video conference uban ng Cebu Media, maisugo niyang giangkon nga nagparitoke ug mas confident siya ug excited sa mga umaabot nga project ubos sa GMA. Sama na lang nga regular siya sa All Out Sundays. Isip usa sa mga naglangkob sa grupong Queendom. Sa akong mga suod nga mga higala, happy kay sila sa akong gibuhat akong kaugalingon. So nagpasalamat ra sa gid ko. And happy kay ko nga naka-perform na sad ko kauban si Golden. Kanang Bisaya, kami chika may maayo. Nitambong sa video conference mismo ang first vice president and head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Giangkon sa 25 anyos nga singer nga biktima siya kaniadto sa bullying. Nahimong mas maanyag siya apan iyang gipasalig nga magpabili ng iyang maayong pamatasan. Sunod buwan matud ni Jessica, laing single na usabang iyang ilusad. Ganahan jud ko sa una pa nga magpainahan. I feel more confident ba sa akong self kaysa sa una mang good kay kanang moagi lagi tag mga bully. Ganang ano mga pagpanaway sa mga tao. Pangandoy niyang makauban sila si Lani Misolocha o Christian Bautista sa iya unyang konsyerto. Anda mo sab siya sa posibilidad nga malakip sa mga teleseries o kaha sa mga movie ug nangandoy nga makauban si Alden Richards. Iyang tambag sa mga nangandoy nga magpadayon silang maningkamot. Makaagi man silang mga failures, makaagi man silang mga rejections. Kanang himuon na nilang way nga kanang i-challenge ilang self nga kaya ra ko ni murag ana ba positive ra gyud and always mag-ampo gyud sa Ginoo kay Uba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.